Mangyadlaw sa tanan ni Agatha sa pagwalaan tong pag-worship sa atong pinagamahan ng Diyos. Ang pagsimba ka niya sa Espiritu Kamaturan, maukilin yung LOD, ang lesson of you divided the gospel lesson daily ko on the message. Dari kita magkatuon sa next na pong kita nga lesson, no? O, lesson 7 na kita sa ato ang fourth quarter ni ining quarantine years, ang ato ang 2020, no? O, ang title sa ato ang lesson 7, Worship in Education. Magsugod kini sa November 7 ug dito matapos sa November 13, no? Ato pagkatun-an karon kay maning expanded sundown ug ang Sunday. So kini atong pagtuon, no? Always kini gihatod sa ato ang manubos ang atong source or si Jesus Christ, our Lord and Savior, God Almighty and the Holy Spirit, ug gidiyugan sa grupong Adventist Youth Prayer Chain, ang small group sa youth, ang Power of 70, ang TMI 12 members involvement, personal ministry, Tix Gospel Daily, ug ang LAMP, League of Adventist Missionary and Preachers, at pasalamatan ang mugahong manihatag sa kahigayunan nga padayon paghihap ng itag pagtuon ng next lesson na kita. So ang ato ang update sa ato ang 40 days My Journey with God di bat-bat ni Pastor Rene Rosano ang ika 33 nga topic sa ato ang 40 days My Journey with God o mahitungod sa kanang stewardship gihapon o mahitungod ka to sa kanang health, no, stewardship sa ato ang health or sa body, no, kung ansao na to pag na yung mga likayan, no, nga dili kanahan sa Ginoo nga pagkaon. So per sabat punta, no, sa ato ang karong nga November 7 maka na ato ang update, magasugod na kita sa ato ang pagpamalandong. Sa magsugod, magampo kita. Ama namo nga naa sa langit, pagabalaan nun unta ang imong ngalan, paanhiya ang imong gingharian, pagabuhaton unta ang imong kabuton, dinhi sa yuta maingon sa langit. Hatagi kami karon sa pagkaon namo sa matag adlaw, ug pasayloa kami sa among mga utang, maingon na kami usab nakapasaylo man sa nakautang kanamo. Ngayon kami tugyan sa panulay, kundi luwas sa kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian o kang gahom o kang himaya hangtod sa kanturan. Amen. So, welcome back mga higalag, mga kaigsuonan. Magasugod na kita sa pagtuon, no, atong gihapon pasalamatan ato ang mga contributors, no, atong tig-like, atong tig-tag, tig-mention, tig-heart, tig share o ang maka-watch party kung ato na ning mapalusot sa YouTube, no? Ato kining i-share po sa YouTube ato ang lesson marathon para daghan kayo maka makabot ni ining pulong sa Diyos, no? Kay the message magid ni, no? Mas daghan pa mangitag punto kaysa takna sa pagtuon kung kuan lagid mo, no? Kung makalahutay ka mong paminaw. Kaya ato manginanggi paminawan ang takna sa pagtuon. Kaya ato makuan kung haum-haum baging tanong. O. So. Ato makuan nga. Mas klaro ang ato agyong pagpasantok, no, nga. Murag pukawon ta ba. No, di lang kay ato lang tagpasabton nga. Ang sa lesson. Kundili. Ato yung ma-message sa ato ang lesson, no, muratagi dok-dok-dok og maso, no, kanta ni Bitoy nga kanang sinaktan mo ang puso ko, no, inani ang lesson, no, nga kung mga igo ta maupo lang pinakadabis kay mag-change man ka, no, kung di ka maigo wala mampod, no.
So, mo ni atong expanded sundown, atong pagtuunog, ibahin nato ni tulok kategory. Ang Bible reading, Bible study, 80%, o ang pagbasa sa insight, 10%, pagbasa na po sa itong mga titles sa divided, 10%. Makuha na ito pagtuon 100% sa tanan. So, ato na sugdano ang ito ang Bible reading, Bible study, ang Daniel, basahon ang Daniel, pero ato rin kanang sa my reason karuno. Daniel kay mana ang kuri title na gadila abngahod no. Daniel 3 o sa Revelation 14. Revelation 14 verse padulong sa 12 money ang sultis at ulok ang lunda. Onya Psalm 78 verse 1 to 17. O money ang mando sa Diyos. John 4 verse 7 padulong sa 26. Balikan nato ang istorya sa nang the living water no itong babae nga kanang dignan sa Ginoo nga kumainom siya sa tubig hindi na siya ahawon. Sunod ang 1 Chronicles 16 verse 1. So ato po na siyang matunan diha no. Ang pagsimba gid ni Jehova sa katahom no ug sa kabalaan. Sunod ang Mark 7 verse 1 to 13. Oh, ayaw kamo paghukom ni Dot Kena no. So magabasa na kitag maga summarize no ang una nga suhito ang Daniel. Daniel chapter 3 no aduna kini mga versikulo nga 30 kabuok anya ato rin siyang summarize no kay mamani ang larawan nga bulawan ang kauban Daniel naga umoday ni nagasila og mahud no no kay ang istorya diha nagtukod man si Nabucodonosor kanang larawan no nga mautil pagkasimbahon o niya pag signal mo ang maningog ang mga bisang unsa nga instrumento no plauta, trompeta o katong mga klaro lang nga mga instrument no o niya pag mo madunggan ato siya nga tugtog musimba na sila atong kanang larawan, di ba? O na ay mga pankibali, mga music nga para mahibawan nga na ay kanang pagkabuhaton, di ba? O sa ato ang tugtog karon dili man simba no kanang mo madunggan ni mong sirena kuan na gidong tana kanang curfew na no. O ang pasabot niya na nga tingtulog na gyud no pero di lagi mo patuo no. O ang sila sa Jack Misak ug Abednego kay wala man sila ni simba no ato ang kanang ang larawan og naisumbong sa ilaha mo ito nga natupang sila sa hari niya kay wala man nilagi bagtubag ang hari pero niingon man noon nga kung luwason sila sa Ginoo pero di sila luwason sa Ginoo ningi sila nga di sila musimba ng larawan nga gitukod nasuko ang kanang hari no iyang gipadugangan og kanang painit ang hudno nga iyang gipagapos atong mga kusgan kunya kanang basahon o gitambog sila dito sa hudno niya pagkakuan nakit ano niya nga upat na mga tao nga wala na yung magapos galakaw-lakaw no o maudah itong nagitawag niya nga ang inyong Diyos di ba tinuod o kanang gamanan
sa nindot ko kayo natong makuha diha no natay magkatun aniya na sa day by day. Sunod no ang Trangers message ato basahon. Sa Revelation 14. Verse 6 padulong sa 12. So ato basahon no ang sulti sa tulo ka manlunda. Og nakita ko ang laing malunda nga nagalupad sa liwala sa kalangitan o kinisiya may gidalang walay katapusang mayong balita arong imantala nga ito sa nagpuyo sa yuta sa tanan nga kanasuran o kabanayan o pinulungan sa katawan o sa makusog nga tingog siya nagingon kahadlokin ninyo ang Diyos o kanihatag ninyo ang himaya kay nahi abot na ang takna sa iyang pagkukom o simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit o sa ita sa dagat o sa mga tuburan o misulod ang laing malunda ang ikaduha nga nagingon nagunob na ang bantugang Babilonya ang babae nga mao ang nagpainom sa tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugaong kaulag og misulod ang laing malunda ang ikatulo ka tulo nga nagingon sa makusog nga tingog kun adunay musimba sa mapintas nga mananap og sa iyang larawan og pamarka sa iyang agtang og sa iyang kamot siya usab maka magainom sa bino sa kapungot sa Diyos nga pagkatagayon sa walay sambog ngadto sa kupa sa iyang kasuko og siya pagasakiton pinaagi sa palayo og asupre diha sa tubangan sa mga balaan ng lunda og sa tubangan sa kordero og ang aso sa ilang kasakit magautbo hangtod sa kangturan sila diri makatagamtam sa pahulay sa magabii og sa madlaw kilang nga musimba sa mitas ng mananap og sa iyang larawan og ang bisan kinsa nga minarkahan sa iyang ngalan ani ani ang agdalang sa pamituson sa balaan sa mga nagbantay sa sugo sa Diyos og sa mga tinuhuan ni Jesus. So muna itong natunano ang Trangers message, ang una nga mensahe ang pag-worship kid sa iya kay mama ni itong titulo Worship and Education, simbahan siya no kahadlukan ang Diyos niya ipalik ang himaya kay tukul na gid ang takna diba simbahan siya nga nagbuhat ang itog sa yuta kunyang sunod ayon nga mensahe kadtong managunob na ang batugang bulin niya naagid siya gikuan nga kanang panisan kibali sa Ginoo no katong mga kuan sa mapintas nga larawan no magpamarka diba mahitugod na sa kanang persecution na kunya mao to ang agda no sa kamantusan sa balaan nga hindi gyud magpamarka dili mo sulod na kanang mga mapintas no sa ilahang katugyod ang tanggani. So natay pagtukon niya na sa itong divide. Sunod ang Psalms ato basahon no? Sa Salmo Salmo 78 verse 1 to 17 mo nino ang pagmadu sa Diyos sa iyang
katauhan, bisan pa sila maskihon, maskil ni asap, bataling hugi o akong katauhan ang akong kasuguan. Ikiling ninyo ang inyong mga idulungog sa pulong sa akong baba. Pagabukhon ko ang akong baba o usa kasambingay, magasulit ako o ang butang nga tipiganan sa kakaraan nga among nabati o hingbaluan o gisugilon kanamo ang amo sa among mamahan. Dili kami magtago kanila gikan sa ilang mga anak sa pagsugilon sa kaliwatan sa umalabot sa pagdayag pagdayag ni Jehovah o sa iyang kusog o sa iyang katingalahan nga buhat nga yagim kaysa nagtukod og usa ka pamatuod kang Hakob og nagbutang og usa ka kasuguan sa Israel. Nagisugo niya ang among mga amahan nga sila igapahibalo nila sa ilang mga anak aron ang katawhan nga umalabot mahibalo kanila bisan ang mga anak nga mga tao pa nga mubangon o magsugilo niini sa ilang mga anak aron nga ibutang nila ang ilang paglaom sa Diyos o dili makalimot sa buhat sa mga buhat sa Diyos. Kuna magbantay sa iyang mga sugo o dili unta sila mahisama sa ilang mga mahal o sa kamalison o masukihon nga kaliwatan o sa kaliwatan nga wala magtulid sa ilang kasing-kasing kinsang espiritu wala magmatinamanon sa Diyos. Ang mga anak ni Ephraim sanglit na sangkap sa hinagiban o nagdala og mga pana mingtalikod sila sa adlaw sa gubat wala nila pagpantay ang mga tugon sa Diyos o nagtumili sa paglakaw sa iyang kasuguan o nahakalimot sila sa iyang mga binuhatan o sa iyang mga katingalahang buhat nga iyang gipakita kanila mga butang kahibulungan iyang gibuhat sa mga pagtanaw sa ilang mga amahan dito sa yuta sa Egypto sa kapatagan sa Siyon. Gibahin niya ang dagat o iyang gipalatas sila o iyang gipatindog ang mga tubig ingon sa usa ka pinundok sa adlaw usab gimanduan niya sila pinaagi sa usa ka panganod o sa tibuok nga gabi pinaagi sa usa ka hayag sa kalayo. Gipikas niya ang pangpang sa kamingawan o gipainom niya sila sa madagayaon ingon gikan sa mga kahiladman. Pabulog niya og mga tubod sa tubig o gipaagay niya ang tubig ingon sa mga suba. Apan bisan pa niini na nagpadayon sila sa pagpakasala batok kaniya aron sa pagsukol batok sa hataas nga uyamot dito's kamingawan og ilang gitintal ang Diyos sa ilang kasing-kasing sa pagpangayo og makaon sumala sa ilang tinguha oo gisulti mingsulti sila batok sa Diyos sila mingingon arang ba ang Diyos makatagana og usa kalamisa dinhis kamingawan aniya karon siya mi suntok sa bato sa pagkaagi sa mga tubig ming baha og ang mga sapa ming salanap arang ba usab sila makahatag og tinapay makatagana ba siya og unod alang sa iyang katawhan
Busa si Jehovah nakadungog o naligot-got o may pasilaob ang usa kakalayo batok kang hakob o ang kasuko uban usab misa kabatok sa Israel. Tungod kay sila wala mo tuo sa Diyos, wala mo salig sa iyang kaluwasan. Bisan pa niya na iyang gisugo ang kalangitan sa itaas o gibuksan niya ang mga putahan sa langit o iyang gipaulan ang mana aron kanon nila o nanaghatag kanila o makaungikan sa langit ang tao mikaon sa tinapay. Sa makagahom siya nagpadala kanila o kalanon sa pagkabusog sa iyang gipa horus ang hangin sa timugan diha sa kalangitan o pinaagi sa iyang gahom. Iyang gimanduan ang hangin sa habagatan. So mga kadtunog, i-example niya nga nag-uban gid ang Ginoo sa ilaha na ganit panganod nga kalayo, pananganod nga ligi, pero so pakihapon ko no. O natin pagtunay na dividing. Sunod ato na tunano ang buhi nga tubig, 17 rate sa tama no. Apan bisan pa ni ini na nagpadayon sila sa pagkasala batok kaniya sa mga kato. Sunod dyan na kita. John 4 verse 7 padulong sa 26. Sunindot kayo ni sa dividing nato no. Ato lang ni siyang basahon karon. Kay mo niyang buhi nga tubig no si Jesus ug ang babaeng taga Samaria. Verse 7 magsugod barong sa 26. O dihay usa kumpayang Samariano nga miabot aron sa pangkalos sa tubig. O tubig, o si Jesus mingon kaniya, paim na rako, di ba giwali-wali na yun no? Kinigiwali ni Pastor kanang Hermoso, no? Nung daghan pag yun nagwali, ani nga mga pastor, mahitungon nining kanang Samariano nga babae, no? O dito na nang nagkalos ng tubig, no? Painala ko kayang iyang tinunan nangadto man sa lungsod aron sa pagpalit og makaon. Ang babaeng Samarianhon mingon kaniya, naunsa ba nga ikaw nga usa ka Hudyo, mihangyo man sa pagpainom paimnon ko nga usa ka babaeng Samarianhon? Kay ang Hudyo ugod wala may pakigharong sa mga Samarianhon. O si Jesus mitubag kaniya, kun nasayod ka pa lamang sa gasa sa Diyos, o kun kinsa kining magaingon kanimo, paimnara ako. Mangayo kagayod unta kaniya, o ikaw hataga niya buhi nga tubig. Ano buhi nga tubig? Ang babae mingon kaniya, Senyor, ikaw wala gani arang ika timba o ang atabay lalom. Asa manimo kuhaa ka ng imong buhi nga tubig? Labaw ka pa ba sa imong among ginikanan nga si Jacob nga maoy naghatag ka namo nining atabay o sa atabay ni ini? Nagpainom siya o ang iyang mga anak o ang iyang mga hayop? Si Jesus mingon kaniya, ang tanan nga magainom niining tubiga, pag-auhan pag-usab, apan bisan kinsa ang magainom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayod pag-auhan. Kay ang tubig nga akong ihatag kaniya, mahimong diha sa sulod niya o sa katubod sa tubig nga magatubo ngadto sa pag ka kinabuhing dayon.
Ababay mingon kanya, Senyor, hatagi ra ako niya ng tubiga aron dili na ako pag-auhawon ni mo anhi padinghi aron pagkalus. Aw si Jesus mingon kaniya, lumakaw ka, tawga ang imong bana ug bumalik ka dinhi. Ang babae mitubag kaniya, wala baya ako'y bana? Si Jesus mingon kaniya, tinuod ang imong giingon, wala ako'y bana kay ika kay tuod ikaw may lima naman ka bana. Ang imong bana tinuod gayud kining imong giingon. Og siya nga gikaipon, no, ang lima naman ka bana, og siya nga gikaipon mo karon dili imong bana. Tinuod gayud kining imong giingon. Ang babae mingon kaniya, Senyor, naila ko nga ikaw usa ka propeta. Ang among mga ginikanan na nagsimba din hinining bukira. Apan kamo nagaingon nga sa Jerusalem atoa ang dapit diin ki kinahanglan ang mga tao adto magasimba. Si Jesus mingon kaniya, babae, tuho iya ko taliabot na ang takna nga kamu magasimba sa amahan dili lamang dinhi rani ining bukira ni sa Jerusalem, kamu magasimba sa wala ninyo hili, kami magasimba sa among nailhan kay ang kaluwasan nagagikan man sa Hudyo. Apan ang takna taliabot og karon mauna nga ang tinuod nga mga magsimba magasimba sa amahan diha sa espiritu og sa kamaturan, kay kini ang gipangita sa amahan nga mauy managsimba kaniya. Ang Diyos espiritu og ang magasimba kaniya kinahanglan magasimba diha sa espiritu sa kamatuoran. Ang bubungay ingon kaniya, ako na sayo nga ang bisiyas o maabot siya gitawag nga Kristo. E nag-abot niya niya siya mao ang magasaysay kanato sa tanang mabutang. Si Jesus mingon kaniya, ako nga nakisulti kanimo mao siya. Iba klaro manggidok tataw diha, no, nga gibanggit niya nga ako mao siya ang kanang Kristo or Mesiyas nga giingon sa babae. Og tuog ilang babae diha moto nga nilakaw siya og yang gipangsugilo, no. Sunod na to pagatan-aw, no, ang First Chronicles verse 16 padulong sa 1, no? Chapter 16 verse 1 padulong sa 36. Namuni ang halad sa kwitait kihalad ni David. Si David nagtudlo nga ministro. So natay bakasaw na na sa day by day. Ato ka nang kompletuhan o basa sa day by day, no? Ang karon ato abasaon, magsugod kita sa ...29, ano? Ipahanungod kang Jehovah ang himaya nga angay sa iyang ngalan, pagdala og usa ka halad o madto ka sa atubangan niya, magsimba ka mo kang Jehovah sa katahum og kabalaan. Ato ra nang i-expound sa atong divide, no? Pangurog sa atubangan niya tibuok nga yuta. Ang kalibutan usa natukod nga dili mabalhin. Magkalipay unta ang mga langit ug magkalipay unta ang yuta. Og pasul
piha sila sa taliwala sa mga nasod nga si Jehovah nagahari pada guoka ang dagat ug ang pagkapuno nini. Magkalipay unta ang kapatagan ug ang tanan nga nanini. Unya ang mga kahoy sa nasang managawit sa tubangan ni Jehovah tungod sa kalipay tungod kay siya muanhi sa paghukom sa yuta. O paghatag o pasalamat kang Jehovah kay siya maayuman kay ang iyang mahigugmaong kalulot nagapadayon sa walay katapusan. Og umingon kamu, luwasa kami o Diyos sa among kaluwasan. Og tiguma kami pagtingob og luwasa kami gikan sa mga nasod aron sa paghatag sa pasalamat sa imong maputli nga ngalan og sa pagdaog tungod sa imong pagday. Dalaygon sa Jehovah ang Diyos sa Israel, sukad sa walay katapusan. Bisan hangtod sa walay katapusan ug ang tanang katauhan, nagingon amen, nagday kang Jehovah. Sunod na ito basahon ang Marcos, mananing ayaw ka mo paghukom. Na ito basahon. Chapter 7, verse 1 padulong sa 13. Naman ang mga butang makapahugaw. So, verse 1 padulong sa 13. So, ato basahon, no? Og sa gitapukan si Jesus sa mga parisyo sa mga pipila ka eskriba nga nangabot gikan sa Jerusalem, ilang nakita nga may mga tinun-an niya nga nangaon o nangaon nga hugaw mga kamot. Sa ato pa wala makapanghunaw. Kay ang mga parisyo god og ang tanan nga Hudyo dili man mukaon kun dili pauna sila makapanghunaw pag-ayo sa ilang mga kamot agi pagbantay sa gikabiling-biling kalagdaan sa mga katigulangan. Og inig-abot nila gikan sa tiyanggihan dili sila mukaon gawas kun manghugas una sa ilang kaugalingon og daghan pang ubang mga gikabilin-bilin nga kalagdaan nga ilang ginabantayan ang paghugas sa mga tasa, sa mga kaang, sa mga sudlanan nga tumbaga og kaniya nangutana ang mga parisyo og mga eskriba nga nagingon ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magawi sumala sa gikabiling-biling kalagdaan sa mga katigulangan og nangaon man hinuon nga hugaw mga kamot. Siya mingon kanila mayo gayod ni Isayas ang pagkahimo sa propesiya mahitungod kaninyong mga maot. Sumala sa naisulat nga nagingon kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga bil apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Sanglit sa ilang pagpanudlo ilamang gipaka doktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang sa tao. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Diyos. Og mao'y inyong gikahawiran ang gikabiling-biling kalagdaan sa matao. Sa mingon kanila, mayo gayud ninyong pagkasalikway sa sumugo sa Diyos aron inyong kabantayan ang inyong gikabiling-biling kalagdaan.
Kay si Moses nagingon, tumahod ka sa imong amahan og sa imong inahan. Og ang magasutig dautan batok sa iyang amahan o inahan, kinahanglan gayud pat yun siya. Apan magaingon kamo. Ang usa ka tawo magaingon langad to sa iyang amahan o inahan nga kapahimuslan mo unta gikan kanako kurban nga sa ato pa gikahatag ngadto sa Dios. Sa ingon ini gipahigawas na ninyo siya sa pagbuhat sa bisan unsa alang sa iyang amahan o inahan nga inyong gipakawalay pulos tungod sa inyong kalagdaan nga inyong gikabilin-bilin og daghan ang mga sama nini nga inyong ginahimo. So mo katong explanation no, nga kanang doktrina sa tao mandagi ang gipalabaw niya nagaday kun sila piluhay halayo ang kasing-kasing no mao man gitong punto nga kanang gitan-aw sa Ginoo naagid ang mga tradisyonal no wala man gid utan niya gikontra ang tradisyonal ang kontra ang katong kay nalapas man lagi ang kasuguan no nayo man nga exclusivist no so mana ang problema nga gitarong sa Ginoo. Ito na basahan ang Memorytics. English kini na ito nang ibasa sa Bisaya. Give to the Lord the glory to His name. Bring an offering and come before Him. O worship the Lord in the beauty of holiness. Diba pag-worship sa Ginoo? Karon sige hapon sa ito ang semana na. In the beauty of holiness. Diba give to the Lord the glory of His name. So bring an offering, maulagi na ano, offering and come before Him. No, sa itong kapanahonan karon na ay mga restriction kay tungod na ay COVID-19. No, ang ato ang mga eskwilahan di ay nugi hatagan sila direktiba sa DepEd nga ang mga teachers mamisita na di ay sila sa mga ilang mga estudyante ng mga balay-balay. So maupo ni ang gihimo karon sa ato ang simbahan ano kay teachers of spiritual man atong mga pastor, di ba na sila yung mga representative nga mubisita pud sa mga membro sa balay-balay ug magkuha niya na ano tithes and offerings. Kay ang tithes and offering lagi dili magud na ato sa Ginoo man na ano mo na nga nalang gud sa channel nga mukuha niya na munya mo ampo no mo free sila. So ina na gihapon natong pada si karuno nga bisig na restriction ang atong pagsimba sa atong mga offering og tithes di kita mo hunong niya na nga atong ibalik sa iyaha o kato pagin siyang no tabangan nato pinagi sa mga offerings ang buhat no sa Ebanghelyo. Worship is part of humanity. O, ang worship part sa humanity no, part of human nature. O, grabing part, even human nature. No question, o di daw kamo. Question. We are created as being who out of the freedom given us by God would worship the Lord. Because we love Him and know that He is worthy of worship. Such worship must have been pretty easy and pre-Paul word. Diba na agad ang pag-worship na? Here human had to face access to God and creation unmarred by sin, death, and destruction. A creation that He who know only the fallen world can barely imagine. Today, of course, although the innate need of worship still exists, as it is like everything else in this world has been twisted
distorted by sin, which means, among others, things we are worshiping being can end up with worshiping the wrong things. Diba natong bantayan, no? Worship being, pero sa wrong things kita mag-worship, even end up not to worship in the Lord, in the way that He is supposed to worship. Diba sa katong, itong gibasa gaina, no? Katong doktrina ng kalagdaan sa tao, sa Mark 7. Hence, because worship is so crucial to the Christian experience, Christian education must deal with the question of worship and the subject for this week lesson. So, ang atong week lesson, no, sa Sunday, November 8, all will worship something. Ito ka na pagkutun, ano? Kay welcome kita nining una na itong adlaw, no, ikaduha kay April ang Sunday. Ito pagkutunan, karun sa ito ang Lesson 7, no, ang Monday itong patunan, undeclare them to their children, November 9 ka na. Yesterday, November 10, in spirit and in truth. So, Wednesday, November 11, the beauty of holiness. So, Thursday, November 12, idolatry in education. So, Friday, man atong Father 2, to kanunay, tulok question na ito, pagkatubagan, o mag-review po kita diha, no. So, balik kita sa ito ang Lesson 7. Worship and education og ang memory text, give to the Lord the glory to His name, bring an offering and come before Him, worship and the Lord in the beauty of holiness. Maka na itong expanded sundown. So next kita, no, Sunday, November 7, we are all worship something. No, oh, worship something na po, there's something in us, something no doubt that was originally woven in us by God, but as with everything else, became wrapped by sin that longed to worship. Obviously, in the beginning, we were worship the only one worthy of worship. Diba sa sinugda, no? Sa natong worship pun, worship with siya, our Lord and Creator. But since the fall, all this has changed even greatly. Basta diyang nahulog ng tao, nakasalan tao na nga usap. At yes, we'll worship something, someone, whatever. This helps explain why all through the human history and even today, human practice worship in ancient Egypt. Some people worship the Pharaoh. And other times, oh, pero ilang worship mo dito na sa Egypt. In other lands, people worship statues of peace, a multi-headed god, and other supposed deities. Some people worship sun and moon and star. Oh, sa nilang ipang worship, no? Mga Christian sa Ginoo. Today, most people are too sophisticated to bow down before the statue of a frog. But apparently not a statue of Mary. Yet this is hardly means that human, even circular human, don't worship something. Money, napano ilang worship on money, power, sex, themselves, rock star, actor, politician, whatever we love the most, whatever we focus most our attention on, whatever we live for, that is we worship. Muna ang bantayan, ano? Kung sa itong kabuhian, muna itong gi-worship. No? Kung mahilig kag dula, muna imong gi-worship. Kung mahilig kag ka ng alcohol, muna imong gi-worship. No? O unsa pa diha nga imong gihatagan og taas nga panahon, unya wa na kang naghatag og panahon sa Ginoo, muna imong gi-worship. Unworn secular author David Foster Wallace: if you worship the wrong thing, it will eat you alive. Diba? Kung sa ipin mong giworship, mapo ng mamana kang poster pero sa Bible na mahimong pitik sa ito, ah. Diba? Kung sa ipin mong giworship. So question, what does the story of Daniel teach us about the importance of true worship? Oh, sa Daniel 3, no? Ato man itong gi-discuss kayo na, no? Kay mo man itong gi-tambog sila sa ud, no? Kay
wala gi sila ni worship atong larawan, pero napamatud-an gid hinuon sa hari nga ang Diyos nga ilang gisaligan mao ang Diyos nga pinakagamhanan, no. The three Jewish boys obviously took the second commandments sa Exodus, no, katong di ka mag-worship ula in Diyos, di ka mag-lilok nito, no, no, seriously as God had meant it to be taken. After all, is part of the Ten Commandments, right up there with prohibition on murder and robbery, so forth. Worship, proper worship, is too important that impact it becomes central to the worst, central to the issue in the last days before the second coming of Christ. Thus, Christian education needs to include the whole question of worship. What is it? How do we worship it? No, so not to worship. Why it is important and whom we do worship. So, important maging nang i-worship nato, no, kay mamagin nang ipangayo sa Ginoo nga ato siyang pagkasimbahon. No, kung ato basahon ang Revelation 14:6-12, atong gibasa gayon na ang sa Stranger's Message, what do this teach? No, pangutana, text it as about the central question of the worship will be in the final crisis before the Christ return. Diba, nagipagkundiha, no nga, mapanisan gyud gani tong musimba sa laing nga Diyos-Diyos na yang laing nga simbahon, no, dapat din niya simbahon mao tong agda sa buka natusan sa mabalaan o ang sulti na gyud sa first angels nga simbahon nato siya kay siya naghimo sa langit sa yuta o sa dagat o sa mga tuburan yung ipakuman niya diya hadukul na gyud ang takna, no, sa pag-anhisa to ang mandaluwas, no, Jesus Christ. So, muna itong bantayan nga mag-worship kita. Diba, hatagan na ito siya time ato pamalandungan, no, kay tamawag na siya ang importante karon sa ito, ah. Para makalahutay kita, diba, sa ito ang mga kinabuhi o ato siguruhon, no, ang atong kaluwasan nining hadol na ang takna. So, muna ito ang lesson marathon, no, sa Sunday, November 8, we all worship something. O gayon na ang sa ito ang expanded sundown, ang title, worship and education. So, doon ito gitapos ang ito ang pagtuon sa ito ang lesson marathon. O sa pagtapos, mag-ampo kita. Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. And forgive us our debts, as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory, forever. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you, and be gracious unto you. The Lord lift up his countenance upon you, and give you peace now and forever. Amen. Daghan salamat sa inyong pagpanginaw sa inyong pagsundin ng atong turmanon. Ang pagpanglandong sa iyong pulong sa mga kadalaw mga kining inyong lesson marathon. Hantod sunod din kayon. May nga dalaw sa tanan. Dalay ko ng Diyos.